usa ka bitin kini guys nga banakon. Hapit na ko siya matumban. Oh, hapit na ko ni siya madasmagan. Nya sa kong kahadlok ako na lang siyang gikuan kay kini nga klase laman ni ang bitin gud, dili man ni parehong baksan nga kuan man to. Lahi man to nga klase. Kini kay hour lang patay ka na ani ug timingan ka ani. Kini kay siguro kay daghan nang naatngan aning bitina ni sa sapa. Oh, daghan nang naatngan na ani hapit pud matumbi, hapit pud mapaki. Oh, gisiguro nako kay perting daghan bata diri moagi guys. Naluoy ko sa mga bata nga moagi-agi diri nya makuan lag bitin ba. Oh, makalas lang sa bitin, ang importante ang tao kaysa kuan, pero kaya likayan nato siya. Okay, mukuan ra man ni og masakitan, pero kadto di naman katong hitabuang nga di naman to pwede likayan to kay musukol lamang bitina, musukol lamang gud ni. Dako ni siya mga isak sobra dupa gini siya nga bitin guys. Banakon ni siya, banakon diri sa sapa. Oh, sukol ni sa kuha ganina. Oh, perting kuha na yun kay di makaya ning bitina ni, dako po ni. Oh, dako po ni siya guys. Oh, kuha na ni mo kalas ning tao ni o magkinaunsa ni. Sobra oras lang wa na ka na ni, impas ka ani. Mo na pinaka poison nga klase nga bitin. Kung kaya likayan nato, kung di kaya likayan, unsay mong kaya nga mapunit diha nga may masukol ninyo, magamit sa pagsukol. Gimita guys, ay wa nay daghan-daghang pang istorya ana. Kay paunhanay ra mo ani. Kini nga bitin dili ni siya kuan ni siya. Dili ni siya ka dili kumpiyansahan nga klase nga bitin kay daghan na kaayo ning balita ni parte aning bitina. Hadlok kong mga tawa ni, hadlok ang bisag sakyanan, hadlok mo tabok ani motor na kuya oy. Kini murag kuan siguro ni siya kay nigawas maghapon na. Timing po nga moagi ko naman siya perting kurata nako. Oh, hunong man murag tan-aw mas kuha. Awa na koy daghan pang bangkuan, ako na lang yun ning kuanan kay murag ako may gitimanan ato gud. Kuya ning bitina ning dili ninyo makuan kay kamoy kuan ani. Oh, kamoy interesan ani. Lahi ni siya kaysa katong kanang baksan bitaw, baksan nga kanang katong lahi nga klase. Kini kay na kuyaw kay nig ulo ni, diamond kinig ulo ni. Oh, tintaasa guys, tintaasa ba. Oh, magduha-duha jud kag sukol ani kay arang kada kuha gud. Oh, arang kada kuha. Oh, tapos perting ko ana tisuga guys, dagan sig sapa ginukdanay mi didto, ginukdanay mi didto ba kuha nako na black out na kong nahuna ug di na ko siya makuan. Ako may dumtan ani, ako may ano na ni kay naran ba ko farmer ba nya at ngan branda ini na perting ko ana na to. Mas timbang ta kay kita may tao o kita mag-dominate ani, pero luoy po baya kay man saon man nga di magini makaya ning lasihan kay perti magining isuga gini. Labi nagkaroon nga Huwebes Santo no. Oh, Huwebes Santo mao aton lang gining kanon sa kanang uban nga maglakaw-lakaw. Kung wa mo'y tuyo sa usa ka lugar nga murag medyo hadlok awaaw,
ay na lang gyud mo anha diha ug namoy kauban namoy kuan karon nga bunal baron kay kuan ini kay manggawas din ni karon mga panahon na manggawas puwera na lang sa katong maayo nga klase nga kuan paitot katong mga lahi nga bitin mga kung sa kuan pa baksan kuno baksan oh kini sus kangan banakon perting ko ana oh perting mangtasa kaminahon oh mas dipinsa na to tong sarili kay waday tambal ani walay baksin ani oh poison guni oh di gyud nga patakak sumok sa mga kuana kasagutan kalibunan kasapaan kay perting ko ana ni tinggawas day karon sa mga panahon sa maladlaw tinggawas nila oh diri ni sa may lugar sa may sambunutan oh bisan pag kanang daghang tawo naalang yapon ni siya pero mo lagi pag makapaak ni kay isar pagka ani oh ang ulo ani diamond ang ulo ani dako na pug kayo ni siya dako na oh kaya nimo kuanig tao ni sukulig tao ni naiiro ani kausar ang iro nyo ani oh dipinsa na lang sarili ha likay kita nga dili kita maka sugap pa og ingani nga klase nga bitin kay sus di kaya likayan ganina kay wala nag-abot jud ni oh maluoy man ta kay saon man nga kuan nga kaduha naman ka bisis yat ngan kuan ni oh kaduha ka bisis pa murag kuan yan ang katupong oh parinte nako isa naat ngan pod magay nakaatras siya oh magay nakaatras nya daghan magbata din dapitan ni oh ang dipinsahan na nako kay kaysa makakuha pa ni kinabuhi ni siya oh mas importante ang kinabuhi sa tao nung ganing matanga nga kuan halas oh kana lang pero katong mga tarong-tarong siguro mga klase nga bitin dito na labtan gini may ani kay mga kuan man ni trader man ni oh nabinag-atngan ka ang it mean kuanon ka ani tiradahan ka anak nila oh di naman na ginamo kuan di na mo atras na di matras og na sukol ay sukol grabing kuan ako ganina ani kulbaan gani ko kay basig lupad pa yung stoa na tay bawot ani ya ini ha kutob ha kay siyang kuan ni sipti ni siya kay para ano po ni basta importante isip tang tanan dipinsa ato ang mga sarili nato o taliwala sa kalisod dipinsa nato tong sarili maglikay ta nga dili ta makuanan ha madisgrasya tungod lang sa bitin ya kanalan daghang salamat bye bye.